Mga kagugma ato ning tagaag pagtagad ning usa ka pangutana sa Seventh-day Adventist no. Iya tanggi pang challenge sa mga safety atong paminawon niyahang pangutana. Okay, real talk mo bunta mga kapaglaom. Okay, akong gi-question ang mga tanang mga Catholic faith defenders, mga higala nato sa kahanginan nga mga CFD. Okay, matud manggod ninyo nga ang simbahang Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Mao magina inyo ha. Ang akong pangutana mao ni, kinsa sa apostoles ni Kristo nag-ingon nga ang simbahang Romano Katoliko gitukod ni Kristo? Mga kagugma matod pa niya, kinsa sa mga apostoles ni Kristo nag-ingon nga ang Katoliko gitukod ni Kristo. Kana imong na igsoong pinangga, dili na mao ang naas Biblia. Ang naas Biblia, San Mateo 24:15, nga ang mubasa kinahanglan mo sabot. Mo na ang naas Biblia. Kaya ang naas imong nahuna, dili na mao ang naas Biblia. Kaya ang inyong nahuna, mao nga ang inyong gusto mo'y matuman. Kisa may nag-ingon nga kinahanglan basahon jud. Inyo ra man nga panghuna-huna kay ngano man. Kay mga fundamentalist mingug kay mo. Gusto ninyo nga mabasag yun. Kana nga pangutana bitaw. Pwede kung imo nang ibali na to ninyo ba kay mga fundamentalist man mo ang inyong gusto litra po litra mabasa, word for word mabasa. Ipangutana na to na ninyo. Nabi tay nag challenge dia sa FB, muhatag sig 50 mil kung mabasa nimo nga si Manang Ellen G. White gisugo ni Kristo nga magtukod og simbahan. Di mo pud mo katubag nga kamo man unta ang litra por litra Bible alone, word for word gusto niyo mabasa. Pero di na ninyo mabasa. Bisan gamay, bisan nalag anino na lang ni Ellen G. White ninyo mabasa sa Biblia. Nya inyo may ipangutan-on na. So igsong pinangga dili na mao ang basihan sa Katoliko. Ang sa Katoliko mao ni magisterium, tradisyon og Biblia. So kung imong basahon sa Biblia, ang mubasa mo sabot. So imong sabton. Unsa man gyud mabasa nimo sa Mateo 16:18, si Kristo nagtukod og iglesia. Matud pa niya, Pedro, sa ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia. Og bisan gani ang ganghaan sa kamatayon dili makabuntog batok niini. Sa ato pa, kini nga iglesia ang iyang timailhan ini nga dili gid siya maguba, dili mabuntog. Di ba? Kay ini nga masabi bisan ang ganghaan sa kamatayon dili makabuntog batok niini. Ya mao na siya ang tagna ni propeta Daniel 2:44. Nga ningon si Daniel nga sa panahon ining harian ang Dios magtukod og gingharian nga dili maguba niyang iyang gahom maagaw sa uban. Natuman sa San Mateo 16:18 nga si Kristo niingon. Kining Pedro sa ibabaw nining bato tukuron ko nga akong iglesia nga bisan gani ang ganghaan sa impierno, ganghaan sa Hades dili makabuntog, dili maguba. Muna sa ang pinakatimailan kanang pagkadili magguba sa iyang simbahan nga gitukod. Wala may lain naghupot ana. Nga ang simbahan nga dili maguba ang simbahan Katoliko raman. Kay ang simbahan nga gitukod sa tong Ginoo gingharian masad na. Kay gingon sa Daniel 2:44 ang Dios magtukod og gingharian. Ya si Kristo nagtukod og iglesia. Unya unsa may sumpay sa 19, ihatag ko kaganing mo ang yawi sa gingharian. Therefore gingharian dinhi. Kining iglesia nga gitukod nga gidumala ni San Pedro Apostol. Ginharian gyapon siya nga gitukod ni Kristo dinhi sa yuta nga mao ang iglesia. Ya kining iglesia dili ni maguba. Daghan nang ning gingharian ni butho nabungkag. Ni butho nabungkag nga nakasaksi ining simbahan na. Og daghan na sad gustong muguba. Panahon sa mga barbarian, mga Ostrogoths, mga barbarian, mga igsoon nga buot mugunob og muguba sa simbahan gitukod sa tong Ginoo. Wa gyapon kaguba. Dili mo guna mao kanang nasi mong nahuna nga kung ang mga apostolis nagsulti, dili na mao. Ang naas Biblia, ang mubasa mo sabot. Busa sabta nang mabasa diha nga kining simbahan na dili maguba. Ang simbahang Katoliko lamang nga nagsugod panahon sa tuig 33 hangtod karon wa maguba og mao nay pamatud-an sa mga kasaysayan. O ang imong mga mabasa sa mga kasaysayan, ang simbahang Katoliko, ang iyahang kasaysayan
balik ngadto sa unang siglo panahon sa mga apostolis. Busa ang imong pangutana dili haom sa hunahuna sa atong Ginoo, kay ang Dios nag-ingon ang hunahuna sa tao dili mo ang hunahuna sa Dios. Naa sa Isaias 55:8. Busa ang imong hunahuna dili mo ang hunahuna sa Dios, kay ang hunahuna sa Dios ang basahon sabton, ang imong hunahuna basahon litra por litra. Muna ang tubag sa imong yano nga pangutana igsuong pinangga.